romansa. Kung maghigda na pagkagrabiha mo uyog yun ilang kama. Si lolo bisan kunot nga ang lawas perting liguna. Bisan kalima di pa matumba mangita paog ribansa. Si lola di pa alkansi mo syapol daw di sinuybi. Mga dalaga alkansihon pa si lola usog pamurampa. Ang pirmi nilang awayan si lolo kay siloso man. Kung kinis lola may kaistoryang lalaki, lolo pirming duda mangluod gani si lolo. Ang sapot dugay kaayo maulian rag mo gabi ina sa oras ngating romansa. Maulian rag mo gabi ina sa oras ngating romansa.